Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga mga gahom sa tanan, pasayloon sa tong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga naghupay sa imong katawhan, pinaagi sa pagpasaylo, o nagdumala kanila pinaagi sa paghigugma, ihatag ang Espiritu sa kinaadman, nga imong gigamit, aron pagpatunhay sa disiplina, tungod sa pangama ni San Gregorio, imong Papa, itugod nga gumikan sa pag-uswag diha sa kasantos sa ilang panon, madangat sa mga magbalantay, ang kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Kolosas. Gikan ni Pablo Apostol, ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, o gikan ni Timoteo, nga atong igsuon. Alang sa katawhan sa Dios sa Kolosas, nga mga buotang igsuon nato, diha kang Kristo. Maghatag unta kaninyo grasya, ug kalinaw ang Dios nga atong amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo. Kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus, ug sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayra ninyo kini kaniadto, sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe, nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo, ingon man sa tibuok kalibutan, ug naghatag kinig bunga, sama sa nahitabo diha kaninyo, sukad sa pagkadungog ninyo, sa grasya sa Dios, ug pagkasayod, sa matuod nga kinaiya niini. Nakatuna ninyo kini, gikan ni Epapras, ang atong minahal nga katabang ug buotang alagad ni Kristo. Gisuginlan kami niya sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Ako, sama sa usa ka buhi nga kahoy, sa ulebo, diha sa balay sa Dios, nagasalig sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw kanunay, tungod sa tanan, nga imong gihimo kanako, ug isangyaw ko ang kaayo sa imong ngalan, at tubangan sa imong buutan, mga alagad. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. kinutlogi kan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mibiya si Jesus sa sinagoga, ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna, gihilantan ang ugangang babae ni Simon, ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug misugo sa hilanat sa pagbiya ug gihuwasan siya ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasawumsom na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing balatian midala kanila ngadto kang Jesus ug iyang gitapion ang iyang kamot sa tagsa-tagsa ug gayayon niya silang tanan. Gikan sa kadaghan ng mga tao, nanggula usab ang mga yawa nga nagsiyagit. Ikaw mao ang anak sa Dios. Ug gipinahan sila ni Jesus sa dili panugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awao. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga hikatan niya siya, ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto sa usab sa uban nga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinagoga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang kinabuhi ug pagkabalaan ni San Gregorio Magno, usa sa mga santo papa sa atong simbahan nga giila dili lamang tungod sa iyang kaalam ug pagkamaalamon, apan labi na tungod sa iyang pagkamapaubsanon nga alagad sa simbahan. Gani siya man ang nagtawag sa Santo Papa isip Servus Servorum Dei, o sulugoon sa mga sulugoon sa Dios, or the servant of the servants of God. Kay para kaniya, ang tinuod ng pagkaanggahom sa simbahan, it's not based on power, but based on service, based on how we give our life to charity and compassion. Ilabi na sa panahon nga puno sa kalisdanan ug kagubot niadtong panahon sa Roma, wala siya maghuna-huna lang sa iyang kaugalingon. Iyang gidala ang simbahan nga mahimong suga sa kalibutan, pinaagi sa pag-alagad sa mga kabos, sa mga masakiton, ug sa mga nanginahanglan. Diha sa atong unang pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas, atong nadungog nga si Pablo nagpasalamat sa Dios tungod sa pagtuo, gugma ug paglaom nga nakita niya sa mga magtutuo. Kini mao gayud ang tulo ka haligi sa Kristohanong kinabuhi: faith, hope, and love. Ang pagtuo nga nagsalig nato sa Dios, ang gugma nga nagpalihok nato sa pagtabang sa uban, ug ang paglaom nga naghatag nato og kusog bisan sa kalisod sa panahon. Ug diha usab sa atong ebanghelyo, atong nakita si Jesus nga nag-ayo sa masakiton ug nagtabang sa mga nag-antos ug mga giyawaan. Apan dili lang kutob diha. Siya mismo niingon sa ebanghelyo, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Kini gipakita ni Jesus nga ang iyang misyon dili lang alang sa usa ka lugar, apan para sa tanang katawhan. Gani mupod kini ang atong misyon isip mga Katoliko,
bato gitawag kita Katoliko. The Catholic, which means universal, na dili lang sa pipila lamang, kundi sa kinatibukan, regardless of faith, culture, ethnicity, and background, that we remain Catholic by living faith, hope, and love. Kaya ang tinuod nga pagtuo, magdala ka nato sa pag-alagad sa uban. Busa sama ni Jesus nga mitabang og sama ni San Gregorio nga nagpalambo sa simbahan, pinaagi sa gugma og pag-atiman sa katawhan. Kita usab gitawag sa pagpakabana ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Busa mga igsuon mangutan na kita. Kung unsaon man nato kini karon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Diha sa atong panimalay, of course, pinaagi sa pagpakita og gugma, pagsinabtanay, paghatag og panahon diha sa pamilya. Kay panagsamanggod na isip mga ginikanan, mga membro sa pamilya, busy kita sa atong mga trabaho na makalimtan nato ang pinaka-importante sa tanan, ang pakigbanding sa atong pamilya. Take care of your relationship. Kay wala kita nasayod kanu sa kita kwaon sa Dios. Busa samtang naapata sa pamilya, naapata sa atong kiliran, o buhi pa nga itong mga ginikanan, napa inyong mga anak kaninyo, among maha og panggaa. Na dili kay ta mag-focus kayo sa atong mga trabaho o mga kalihukan sa kalibutan. Kay kaning tanan, mga matay na lang ta, di gihapon mahuman. Ang atong pamilya, dili kanunay kanato. So let us take care with one another. Ug sa atong parokya usab, na kita mag-amping ug mag-aktibo pinaagi sa pag-apil ug pagtabang sa mga kalihukan, pagserbisyo diha sa mga kabusman o pagserbisyo sa simbahan. Kung unsa ang panginahanglan sa simbahan, mutugon kita. Kay kitang mga membro, dili lang kita para mosimba, muhatag og mga titings nato, balikgasa o unsa ba diha. Ang pinaka-importante sa tanan, ang paghalad nato sa atong kaugalingon, pinaagi sa pagpangalagad. Let us not be indifferent na walay pakabana sa atong simbahan o kalihukan. O usab diha sa atong komunidad, pinaagi sa pagkamatinud-anon sa pagtrabaho, pagtahod sa atong isig katao, o pag-atiman sa kalibutan nga gihatag sa Dios. Ilabi na niining bulan sa September, the month of creation. So let us take care of our environment. Kay nasayod kita, nagrabe kayong mga baha. Baha diri, baha dito. Grabe kaayo ang mga katalagman sa ato ang kalibutan. Because we don't take care of our environment. We have only one world to live. Bantog ampingan ug amumahon. Ug sa katapusan, mag-ampo kita kang San Gregorio Magno, na hinaot paunta ang atong mga pangamuyo, iyang ipadala sa Dios. San Gregorio Magno, igampo mo kami. Sama sa mga tao nga nagdala ngadto kang Jesus sa tanang mga masakiton ug gipangyawaan, atong dad-on ngadto sa atubangan sa atong langitnong Amahan, ang tanan nga napuno sa kasakit ug kaguol ug nanginahanglan sa makaayo nga gugma, sa matag pangamuyo moingon kita, Diyos nung mananambal, ayuha kami. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga ang simbahan, maninguha sa pagpalingkawas sa mga katawhan, gikan sa bisan unsa nga baruganan sa pamaagi, sa pagpadangat sa Ebanghelyo, ngadto sa tanang katawhan sa atong panahon.
Magampo kita sa Ginoo. Diyos no mananambal, ayuha kami. Nga ang Ginoo muhatag og paglaom ug pagdasig ngadto sa mga gigutom sa kalibutan nga dili makatarunganong gihikawan sa pagkaon, biste o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos no mananambal, ayuha kami. Nga ang mga nag-antos sa kasubo ug kahigwaos, makakita ni Kristo ang lig-on nga pundo nga mao ang dalan, kamatuuran ug ang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Diyos no mananambal, ayuha kami. Nga ang nanag-antos sa mga sakit, diin ang kinabuhi na himong daw dili masagubang nga palasonon, makatugad unta sa kahulugan sa ilang mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Diyos no mananambal, ayuha kami. Nga ang mga nangamatay ug ang mga nagbangutan, makabaton unta sa paglaom sa pagkabanhaw ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Diyos no mananambal, ayuha kami. Gamhan ang Amahan, bantayi ang imong banay, panalipdi kami ug ampingi kami sa imong pag-amuma tungod kay ang tibuok namong paglaom anaa kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang dako nga paghanan kisa ulog nato sa pagkupa sa Diyos sa panahon kapahit siya sa atong kasaysayan sa pagdala sa atong kaluwasan santo sa kining binukpan kinahanat namo kanimo amahan santo sa ang among abuluhan mo kinahanat sa tanang panahon santo sa kining binukpan ginahanat namo kanimo amahan santo sa ang among abuluhan mo kinahanat sa tanang panahon. Mangigsoon, pag-ampo kamoron na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Santos gid ikaw. Santos nga ihatag ka namo ang pasaylo o Ginoo aron sa among pagpasidungog kang San Gregorio. Magpulos ka namo kining gasas nga sa imong paghalad niini imong gihatagan og gahom sa pagpasaylo sa kasal-anan sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Gregorio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Og busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayi kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoon. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-am, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usap. Mihatag ni ining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ining, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga anhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, uban ni San Gregorio, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampok kita sa amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo nato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, atay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanausap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa tong panag-inigsunay. Cordero Santo,
Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa imong mga grasya, sa imong mga kasa, sa imong dakong gugma, sa Dios Lord nga pag-amuma. Sa imong nga pasaylo, sa imo nga kaayo, sa buhing nga pagtuo, paghalat ang Kristo. Amo kang pasalamatan, amo kang pasindungan, sa tanang higayon, sa tanang panahon, sa kanunay, amo kang panganay ko. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo. Sila nga imong gipakaon, kang Kristo ang pan nga buhi, aron sa among paghandom kang San Gregorio. Mahakaton kami sa imong kamatuoran, ug maghubad niini sa among kinabuhi, diha sa gugma, alang sa uban. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw kamo og dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.